Dawatan na Kalamoy. Bumako. Si Mama po ko na. Si Mama video. Gikilig. I-post ko ni. Namula si Mama. Inom to pre, di ubo. Si Papa. Pagluwag. Pagkatahong. Mukarling. Kakahubong. Imbis nga yung linaw na. Imbis nga yung linaw na karon. Alaala ng kahapon. Kasama ka sa Diyos. Tanaw, itulay natin. Huwag kong perlinda. Pagkabulahan ko Ay mo pasahala, ito na pa. kung dawatong Mati si Ray Ray. iba't hala. Wala ka nagpalagpag. Sige ko, sige. Dawatan na iniyugma ihalap Ano na eh? na wala'y paglubad